Apa siya dia? Wala na pare, dali na. Ipan din yung sugusuguhan ng kong asawa eh. Dapat ay lakaw. Kaya nakatrabahoan niya kay Pirmi na sugo. Hey William, unsa man imong yaw-yaw dira ah? Panglaban na dira kay hugaw na kay naay kong chinilas. Ikaw kay dapat manglabanin no, kay mo man yung sinilas. Ay na sig yaw-yaw dira kay napay buklasunon dito sa likod. Ikaw di ba muklas dito, samtang kabras kasi mong sinilas. Magbuot ka ha, ay na sig yaw-yaw dira. Gaya lang sa dira, kuha sa tong buklasunon dito akaw kay kaulan na. Kagaling nga niyo eh. Ita ni magkasawa tag mga boy pulos eh babae manunta niya ako man ting trabahoan eh. Nagyaw-yaw na pud ka diha. Broy, apata ra man ka. Ay, B, di ka ba masayro ron? Masahiro gani ko no niya unsa man Pirmi makasugo. Hala, nag-chat si pare. O sige, lakaw na ka, biyay na dira, pamasayro na. Oh sige, ikaw yung una. Masahiro na jud ko kay para makabangorta ko. Sabi, masahiro na ko. Ikaw lang si balay ha. O sige, bye. Grabe, butan lagi kang usawa ron, bay. Ah, siguro nakamata na siya. Sige siya panuwas ko, ha. Masaya na sa ko. Apa siya dia? Wala na pare, dali na. Ay, salamat. Nagmamasahiro dyan kong dagan-dagan ba? Nandiyan pa bugas-bugas, ani. Asa? Putik kamay. Mo nang gipabiyahe ko niya kay nada ning atak diri ha. Karong kang tawhana ka, impas yung ka. Pre? Mao na, kay tapulan makay ka. Di patiwas na akong laba kay pare. Okay, klaro, be.